Ug usa na lang kadaog ang gikinahanglan sa Golden State Warriors aron masakmitila ang kampyonato sa 2014-2015 National Basketball Association o NBA season. Kini human ang team midaog sa Game 5 batok sa Cleveland Cavaliers sa score nga 104-91 sa nagpadayong best of 7 final series sa NBA. Nahimo kini sa Warriors atubangan sa ilang mga dumadapig sa Oracle Arena, Oakland, California kaganinang buntag dinhi sa Pilipinas o Domingo sa gabi sa Estados Unidos. Kung modaog ang Warriors sa Game 6, mao kini ang ilang unang kampyonato sukad niadtong 1975. Ang kasamtangang MVP nga si Stephen Curry maoy nangulo sa kadaugan sa Warriors pinaagi sa iyang 37 points.